Otoridad Nagpahimangno nga mag-igmat kay daghan ang nagapalusot og pekeng kwarta. Kasagaran sa mga biktima, mga senior citizen. Ani ang detalye. Igo na lang sa pagpangayo og tabang si Lola Evangeline Candol, 80 anyos, kinsa tagiaw sa sari-sari store sa Barangay Tuburan, Pagadian City. Sa-isay sa biktima, mipalit ko ng sospek sa tindahan og nagkantidad og 150 pesos ug hatagan siya og tinuod nga 1,000 pesos. Taod-taod miingon ang sospek nga duna kini sinsilyo, busa giuli sa biktima ang kwarta ug didto na nahitabo ang pagpangilad. Daingon siya nga kanang nay ni ama ko sinsilyo nay, kari na lang. Yun siya kari na lang. Motoingon ko nga, o sige, giuli na ko ang kwarta nga katong original gyud silbi dili tike. Then pag dayon na nako sukle, ingon na pod siya nga nay kulang day akong sinsilyo. Nakuha rin itong 1,000 kaya akong suklian. Mauna ni iyang sukli, ayang hatag. Wa ko na ko matanaw na yun, nga tiki na. Sa CCTV footage, makita ang sospek nga nagdali pagpahawa sa tindahan. Pipila ka metro gikan sa tindahan, makita ang duha ka kaubanan sa lalaki nga nagatang sakay sa payong-payong. Gisulayan pa sa apo sa biktima nga gukto ng sospek, apan wa na niya kini maapsan. Ginaila na sa kapulisan ang identity sa mga sospek. Sa Davao City, emosyonal si Nanay Rosa Inigo, human ang iyang inutang nga 1,000 pesos aron ipanghanda sa iyang birthday na tangag sa mga mangingilad. Oo, sobra pamalit og tambal. Yung saon nga giilad naman pang birthday sa doon ta palit og pansit, bihon baron. Wala na yun. Sige lang sir. Bahala na sila. Basta mailaglawas. Nabiktima si Nanay Rosa sa duha ka tawo nga sakay sa motorsiklo. Modus sa duha, mamalit og sigarilyo gamit ang pekeng salapi. Punteriya sa mga mangingilad, ang mga gagmayng tindahan ug ang mga nagbantay, mga senior citizen. Unya ang iyang kwarta 1,000 nya. Itagaan ko niya og 20. Itagaan ako siya og 900. Ya pagkahuman, iabot man akong anak. Nangutana og unsa tuma yung pa ko nga nang 1,000 iyang kwarta day nya kon si ambi daw na bi. Yan ni sirit na day padagan kay kampiyon naman ako. Ang kapulisan nanawagan nga mag-igmat sa maong mga modus. Kinahanglang tan-awon gayud ang mga kwartang ginabayad pinaagi sa mga security features sa kwarta. Opo, mag-report dayon sila no sa pinakadol nila nga police station aron matagaan dayon nato og angay nga aksyon maimbestigahan. Daghan usabang nagpost sa social media nga nabiktima sila sa mga sospek. Busa nanawagan ang otoridad nga muduol sila sa pinakadol nga police station aron ipablater ang hitabo. So tion jud nimo kung kani siya tinuod o kaning piki. Kauban si Mensurawing sa kamera, ako si Real Surotche para sa One Mindanao.